Umangon! Kasamang ka! Ya, di na ako kaya diri ya. Gutom na kaayo. Manghod, ang tusa lang gud atong kapobrehon. Kita mang tanan gipanggutom. Manghod, ay may biyai. Makakaon na lagi ta. Mura man mga yabag pod. Kabalo marabaho. Kabalo biya ka, nga lisod kay manarbahog sa gingan. Daga makasakasing trabaho ya. Pumakal late. Manghod, hulata lang makadaog ko sa lasto. O tanawa o. Way pagkaon pero na ipampatan. Manghod, magulat ta. Maabot talaga na swerte. Manghod, ayaw mi biyai manghod. Te, gutom na kayo, te. Tulog adlaw na taway kaon ani. Antusa lang ba? Antusa lang. Ani na lang, Manghod. Kami na lang manarbaho. Bili na lang ka diri. Kay kami ang maguwang. Dapat kami ang mangitag trabaho. Tama, ikaw baya mong manghod no. Palangga kay kanamo. Bili na lang kadiri manghod, kami na lang manarbaho. Tama sila. Tama yung mga ate, kuya. Kami na lang manarbaho. Gani no. Lami na kayo magpalit og Starbucks ba? Starbucks, mong mata. Mga pas mo na maganit ha. Paita mo tani kinabuhi oy. Manghod, paminaw ha. Dirira ka, manarbaho ming tanan. Sige ya. Te, balik mo niya ha. Huwag ka kaon. Sige, Manghod. Bili namin. Ibalik mo ha. Unsa naman ni oy? Dugaya pa na namalik. Unsa man po mga igsuunan nito katugag para trabaho di pa malik. Luya na kayo ko ba? Ya. Te. Ya. Tabang. Sana mo na! Kaya ako man! Tungod di mo ya. Gibiyaan nato atong manghod. Wala lang tanan narbaho, di lang ta siya may nani. Bangon, bangon! Wait, just dia? Pag-ilom niya! Ya, nabala ka ko ba? Kung sa'y pagkaon na tos mga bisita. Ay, kabala ka, Manghod. Namo kang ipalit baboy diha. Hindi ko yun eh. Hindi ko yun eh. Ano na buhay bang ka? Gadlo ka ni oy. Hindi ko yun eh. Hindi ko yun eh. Hindi ko yun eh. Ha? Ha? Namatay ko sa gutom? Hindi ka ron? Mamalit ka mong baboy? Haya-haya pag yun.